Mayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong suking tigpaminaw, din sa anusarang sibianan sa mga mamumuo. Kini ang programa sa kanginan sa Ramon Abites Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad, si Pagtuki Tat Samson. Makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalampuan. Mga higala, Agosto 16 karon 2014, og nga atong pagaisgutan karong Sabaduha mao ang unsa ang bayani. Again, ang atong topic karong buntaga, unsa ang bayani. Apan sa dili pa ko mo padayon, tugotiin ako sa pagpangayog katahuran kaninyong tanan nga mga suki kayo natong tigpaminaw, no? Sa mga lain-laing isla, no? Silingan nga isla sa probinsya sa Sugbo, ang isla sa Bohol, sa Negros, no? Isla sa Leyte, og ingon man sab ang pipilang nga bahin sa Mindanao area, og ingon man sab sa Siquijor, no? Og labaw sa tanan ng ato ang probinsya sa Sugbo, mga higala. So kamo diha nga naa sa inyohang tagsa-tagsa kapanimalay og panginabuhian, standby unya atong sawan, no? Karong Sabaduha, ang unsa ang bayani. So mao kana nga amo mong giawhag, mga higala, sa inyuhang mga tampo, no? Kung buot mong mutampo sa inyuhang mga mensahe o baka sa inyuhang suhestyon, palihog tawa lang sa tuang Pagtuki hotline sa mga numerong 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang atong Pagtuki hotline 256-1679 o baka sa 255-5754. O gato ang Pagtuki mobile ang numero 0933-521-2934. Again, 0933-521-2934. No? So, amo mingyawhag sa pagpadangat sa inyong mga mensahe. Okay, so, labi na yun. Ato sa i-greet diya, ang atong mga suki, no? Diha sa Tinaan, Naga, no? Sa Sitio Sindulan, o ginman sab si Remy, nga nagpaminaw karon, no? Nga nagsunod kanunay. Ini nga to ang programa. O ginman sab sa atong kaigsuunan diha sa Camotes Island, no? So silang tanan og ingon man sab sa itong mga kaubanan sa buhat, no? Sa Ramon Abites Foundation Incorporated, no? Gikan sa atong mga opisyalis ug mga empleyado. So mo na kaninyong tanan, once again, good morning. Okay, sa ako nang gihisgutan atong tukion karon ug atong sawan, no? Kung unsa maning bayani, mga higala. So nining bulan sa Agosto, kita nag-commemorate og naghatag og dungog sa atong mga bayani sa atong nasod who sacrificed themselves for the greater good, no? On August 21, that's on Thursday next week. So mao na nga puwa ang kalendaryo, mga higala, next week kay holiday. Tungod kana siya sa atong pagsaulog sa atong mga bayani, no? Paghatag og dungog sa atong mga bayani. So, Filipinos will honor and remember the sacrifice of Ninoy Aquino that elevated the spirit of every Filipino to fight for our rights against a dictator. So, muna nakatutok ang atong selebrasyon sa ni Ninoy Aquino, no? Nga nahimo na tong usa sa atong mga heroes dinhi sa atong nasod. Moreover, on August 25, the entire nation will pay homage to all Filipinos who fought for peace, freedom, and democracy. No, ang ilang sakripisyo indeed are important parcels to the shaping of our country today and to acquiring the rights that we have now. Nonetheless, every nation needs people who are willing to step up and take risks in order to impart positive change in the community and in the country as a whole. No? Some may call them leaders, and some may refer to them as heroes. Leaders or heroes, they are those who work with commitment to be part of the solution, as we acknowledge those who dedicate their lives to the betterment of the common good. Ang mga pangutana, mga higala, how important is leadership in molding a society and a country as a whole? What values of our heroes before
are still evident to the heroes of today. And lastly, what qualities of our past leaders or heroes that those of today should have, no? So mao kini ang mga pangutana mga higala nga atong ipaabot, no, nga sa atong mga bisita karong taud-taud, no? Kuyugan ta mga higala sa duha ka nato ka mga maingon tang punga mga directors, no, sa Ramon Abutis Foundation Incorporated. Kuyugan ta ni Dr. Jocelyn Hira, ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage, o kang Ma'am Evelyn Nacario Castro, ang atong kasamtangang Executive Director sa Rafi IADSI. So kana mga higala mo ni ato ang pagatukion. So para ninyo sad kinsa man say inyohang hero, no, diha sa inyohang pamilya, diha sa inyong komunidad, no, nga nakapahimo, no, og mga positibong kausaban, no, labi na gyud sa ato ang nasod mga higala. So mo ni atong mga hisgutan karong buntaga, no. So mo na nga kuyogi mi ninyo aron ato ning pagatukion sa imuhang kilid baka o sa imuhang silingan na baka kay mga nakit-an o gi-consider nga mga bayani, no. So mao nay ato ang ipaila, no, ngadto sa kadaghanan nga kini sila atong ang mga bayani. Okay, ikaw nga naminaw karon, pwede ba sad kang mahimong bayani? So mo kana, no, ang ato ang hinuktukan mga higala nining ato ang topic karong buntaga. So isip bayani, dili ta kinahanglan nga mamatay haron ilhon tang bayani, haron pasidunggan ta nga bayani, but while we are still alive, no, makahimo ta sa mga buhat sa mga bayani mga higala sa simple nga mga pamaagi, no. So kung magisgot kita og pag kanang preserbar o pag-protect sa ato ang environment, no, kung ikaw naghimo ni ana haron ma-preserve o maprotektahan nato ang kalikupan, kana, no, usa kana sa buhat sa pagkabayani mga higala. Og kanang pag-lead sa nato diha, no, pagpangud dato sa mga kalambuan sa ato ang komunidad, no, mga buhat usab kana, no. In fact ang pagtuman, no, para nako ang pagtuman sa mga balaodnon, no, sa simple nga mga balaodnon. So mao kana nga importante kayo nga ato silang pasidunggan, no. Daghan kayo mga higala, daghan kayong mga bayani nga angay natong ipaila ngadto sa katawhan, no. Daghan sa tang mga nailhan nga naa pa diha, no, nagilom-hilom lang gyud nga angay natong ipaila ug atong pasidunggan mga higala. So mo na ang akong gingon nga dili kinahanglan nga mamatay una ta ilhon nga bayani apan mintras buhi pa, no, atong ipaila ngadto sa katawhan nga naa di ay tay mga bayani, no. Ikaw karon diha nga naminaw sa imuhang tan-aw adonan ba kay mga nahimo, no, nga mga buhat nga nahimo usab sama sa atong mga bayani. Okay, so inani ang ato ang pagaisgutan mga higala nining ang buntaga muna nga amo mong giawhag, no, sa pagpadangat sa pagtawag sa atong mga numero haron inyo pong ihisgutan ug atong ipailapod ang mga nakit-an og nato nga mga bayani nga naa diha sa ato ang tagsa-tagsa ka komunidad mga higala. So karong no, sunod semana sa adlawng Huwebes, Agosto 21, no, atong sa Ulugon, no, ang nini bida, no, si Ninoy Aquino, no, nga sa iyang mga buhat, sa iyang pag-ula sa iyang kinabuhi, no,
dito nakita no nagsugod no, ang kausaban sa nasod sa Pilipinas. Unya karon usab nga Pizza 25 nakatapos ang semana sa Agosto. It's a holiday, adlang Lunes kana sa ulugon sad nato no. Ang Heroes Day no. So mao kini siya nga nindot kaayo kung atong balikan no o hisgot ang mga buhat sa atong mga nangaging bayani o ingon man sab sa mga bag-ong bayani nato no? Sa atong panahon sa ilahang mga buhat sa ilahang mga mithi no nga atong makatunan nga atong madala sa atong henerasyon karon labi na gyud sa atong mga kabatan-una no importante kayo nga sa ilasad no nga pagkalinghod ila nang mabatunan no ang kining mga hiyas mga kinaiya mga buhat sa atong mga bayanay mga higala. So taud-taud kuyugan ta sa atong mga dinapit no labi na gyud niining ato ang usas mga programa no sa Ramon Abutis Foundation Incorporated ang kining pag hatag og dungog sa atong mga bayani no ug sa mga institusyon nga naghimo og mga positibo nga kausaban sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad. So hisgutan sad nato na pagtaod kay kining gitawag og Rafi Triennial Awards no. Hisgutan nato na daghan na ang mga na pasidunggan no nga mga individual ug mga institusyon diin sa ilahang tagsa-tagsa ka mga komunidad no nakahimo og mga kaayuhan o kausaban no diha sa natad sa environment no sa panglawas diha sa panggobyerno no lain-laing mga aspeto mga higala. So daghan ni sila og aton silang hatagan no sa higayon nga ato silang mapahibaw ngadto sa katawhan ng ilang mga buhat ug mga kinaiya kuyog sa panghinaot nga naatay pupo no nga mga pagtulunan nga diin ato na siyang ma-apply no sa ato ang adlaw-adlaw nga panginabuhi. So muna mga higala giawhag mo namo no sa pagpadangat nindot unta kung makapaambit sad mo no kay basig na kay mga nailhan nga mga tao nga nakahimo no maayo higayon na nato mga higala nga atong matagaan no sa higayon nga atong mapasidunggan no imo ba kahang member sa pamilya maski nakisilingan diha nga simple ra nga tao apan dako siya nahimo no sa iyang komunidad no. So mo na ang importante kayo nga matagaan nato sila higayon pinaagi ni ato ang programa no karong buntaga. So hinaut unta nga atong paymuslan no ang higayon nga ato ni silang mailhan og atong masayran no gikan nila sa ilahang mga buhat sa ilahang mga experiences no naagitay mapupo mga higala kay importante kay rong panahon na labi na nga ang atong nasod no anaa kanunay no sa dili gyud kuyo gyud kanato kanunay ang kining mga hagit no so sa daghang mga aspeto diha sa environment no atong nadungog no pila na kasimana no ang naay mga tao nato nga adunay dakong gugma sa pagpreserbar no sa labi na gyud diha sa nabalita karon nga mga century old trees no diha sa ato sa south no so naasay mga tawo nga nagpakabana no aron maprotektahan na gini so sa natad sa environment no daghan sad kaayo ni sila nga nag-advocate no?
So usa na ni ana katong ato ang awardee no sa taga Negros, si Tatay Iti no, sa iyang simple, sa iyang pagka-simple nga tao no, sa iyang pagka mag-uuma no, nabantog na siya karon tungod sa iyang mga buhat no, diha sa pagpreserbar sa kalikupan. So sa iyang gamayng luna dito sa Negros, siya mo ay nagpasiugda og mga rehabilitation efforts sa ilahang lugar. Niya nagtukod siya og kanang mura og forest no, mini forest diin mo ay source sa mga pagkat-on no, kay nahimo naman hinuon ang mga lugar nga kanang luna nga diin makat-on no ang atong mga bagong henerasyon no, unsaon pagpreserbar no sa atong palibot. So kana no, usa lang na si Tatay Ite no, nga ana ni mutang sa Negros. So daghan pa mga higala no nga mga diha sa usa no sa ato ang nga sa Negros gihapon nga saka rural doctor nga nakahimo sad siya. Okay, nasa linya karon si Miss Joy no, si Dr. Jocelyn Hira, ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage. Dr. Joy, mayong buntag. May buntag Sir Tat, so sa mga suki atong tigpaminaw, interesting na sad kayo imuhang ko andron, imong topic no, kay paingon na ta sa celebration sa Heroes Day. Yes, ma'am, no. Karong buwan sa Agosto nya duha ni ang atong sa Ulugon, ma'am, no. O karong 21 next week. No, sa kang Ninoy Aquino nya on the 25th ang sa atong mga heroes, no. Sa nasod. Okay, ma'am, una sigurong pangutana, unsa man ka importante no ang contribution sa atong mga bayani niadtong panahon sa katong colonial period og sa panahon na ni Ninoy Aquino sa karon nga sitwasyon sa atong nasod, ma'am. Kanang di man ko din mahitabo ang kanang atong naangkon nga kanang kagawasan bitaw Sir Tat o wa tong mga kaning sila man tong mga katalis no, sila tong mura bitaw ang simbolo sa reklamo sa ang kuan bitaw paninguha sa katawhan nga makaangkon og kagawasan no, gikan sa atong colonial masters unya kuan gyud kanang nagpakita sa nga dili gyud nimo mapriso ang katawhan sa usa ka butang nga dili bitaw sila kasabot niya, dili sa ka-relate no, mao gini ang naka-unique unya kay kadtong atong mga hero sila toy kuan, sila toy nangu pero ang ko man good ang kaning pagpango mo ni siya nakahatag bitaw og color o kanang simbolo sa gusto gyud nga makuan sa mga tao. Suboto niya importante man kay Sir Tat kay katong nanghitabo sa kuan mahitabo sa panahon sa kolonyalismo sa kasanangagi ng panahon mao gud na siya mahimo natong model kung unsa sa atong paninguha unog atong sang kuan ba ipadayon tong mga naangkon sa atong mga katigwangan. So makaingon ta Doc Joy nga dako gyud sila natampo no, so sa unsa ang atong naangkon karon sa atong sitwasyon karon no, labi na gyud dako jud kaayo kay kuan man na dili man gud na siya ang ato man kung kasaysayan Sir Tat, dili man na siya putol-putol kung dili kuan na siya kutay na siya nagkutay-kutay no. I don't know ug makasabot pa atong mga kuan ron mga batan-on kung nagkutay-kutay kanang kuan na siya ba usa ka linya naghigot na siya unya nagpadayon wa gyud na siya nagpuog wa gyud na siya naputol connected gyud gihapon ta kung unsa ang atong nakuha kani adto dapat ipadayon gyud nato siya karon no. Nagkalain-lain tuod ang panagway sa kanang problema pero usara kuan gihapon nagkinahanglan gihapon siya og tao ambo kanang mo mango bitaw Sir Tat para kuan kanang maisog sad nga kuan ba kanang isog dili isog kanang kuan but ang isog in terms of action ba unya dili sad isog in terms of mangitag away kung dili mangisog ang kaisog nga mangita og solusyon sa usa ka problema sa ang pamaagi. Yeah. Doc Joy, nabantog naman gyud nato ning atong mga heroes no dinhi sa Pilipinas. Ma'am, unsa may mga values
nga mahimo kang usa ka bayani ug maayong pangu? I think kung ako sa atong mga obserbahan bitaw sir Tats kanang numero uno tingal ato bitaw ato sa atong nga murag hero ka patay ka, di ba? Dili man na siya tinuod kay kanang ang usa ka hero usa man na siya katawo nga naglimbasog no ni struggle to kanang para ma-achieve ang kung unsay gusto sa katawhan. So og nagkalain-lain sad ang iyahang kuan panagway sa mga kuan sa katuigan nga nilabay, pero usa ra gyud kanang kuan ani kung tan-aw nato nga ang iyang gihangad ang iyang pangandoy mao ang kagawasan ug ang kalambuan sa katawhan dili lang sa usa ka klase sa katawhan kung dili sa kinabag-an sa katawhan sir Tats. Nagkalain-lain sad na siya nga kung ano kay nagka-complicated mong gud sila nga atong katilingban karon. So nanginhanglan og lain-laing mga modelo kani adto political lang ang struggle no sa atong katigwangan, pero karon dili man political, economic, unya environmental, unya kung tan-aw ni nato dili ba ni nga kung naay issue sa kalikupan, dili man na siya kay kalikupan na ang naapektahan kung dili ang atong sang katilingban, ang atong katawhan, ang atong ekonomiya ma-affected man. So kani kinahanglan ta og daghan tungod sa ka-complicated no, complex kayo ang atong katilingban karon. Manginhanglan ta og nagkalain-lain sad nga mga bulok sa og mga klase sa bayani nga maoy mo kuan mo angkor ba kana bitaw mo simbolo unya mo sad ni sila mo giya sa katawhan ang ilang mga ang ato magud kanang best practice man ni kanang walk the talk bitaw ang tawag sir Tats. So wala siya ang kuan no. So dili kinahanglan nga patay ka, dili sad kinahanglan nga edukado ka, nga mahimo kang bayani. In fact, kung tanaw nimo daghang kay tag sa atong triennials no nga ato man ang tawag nga heroes, call for heroes, di ba? Kung tanaw nimo ang atong mga nakadaog sa ang atong mga top nga mga kanang winners sa atong kuan personal na of laureates nato. Nato sila mga kaugalingon nilang mga kuan kausa no. Kung diin ang katuyuan ang kuan yun ang pagpalambo sa atong katilingban pinaagi sa si Dr. Caldo Pulitan nga ang health usa man siya ka importante nga kuan issue kay og dili healthy ang atong katawhan kinsa may manrabaho kinsa may di ba kanang kung masakit ang tanan unsaon naman lang. So mo na nga usa ni siya sa kuan gituki ni kuha ni Dr. Caldo o nagbuhat siya sa iyang kaugalingon nga pagsabot o pagtabang sa mga katawhan. So, hindi gud kinahanglan bitaw sir Tats nga kuan tingali ka ng narotas history books o mamatay ta kung dili agi sa atong kanang bitaw atong panabot o ang atong pagtan-aw kung unsay kay panginahanglan sa mga tawhan diha mo gawas ang atong pagkabayani. Ma'am, unsa man ka importante ang pagpango labi na gyud sa kanang gi-desired nato nga kausaban ma'am? O importante kay na siya sir Tats kay ug wala man gud nang kuan o wa man gud lisod man sa tayo nga kuan kinahanglan man gud siya order no kung doon na tay mga kanang kuan mga struggles kanang doon na tay mga katuyuan ba doon na mo ginay mangu pero ang pasabitan nga ang panguan ang kung mangu dili na ingon nga siya ra kung dili ang sa leader karon ang pag kuan usa ka bitong facilitate ang pagtabang sa katawhan magkasabot sila sa kausa. Unya sila sa ilang kaugalingon mauna say mo padayon ani nga kausa sa ilasang kanang kuan sa ilasang katilingban o sa ilang mga lugar. Di ko gid man tungod ko nga complicated na kayo daghan grabe namang daghang tao daghang mga issues daghang tag atubang ba nya dili man ni mahimong usaw duha ka tao no kung dili ang best practice ang nakita nato nga kung pag tinabangay tang tanan dali nato maabot ang atong katinguhaan. So mo ni nga ang hero sila nang leaders but in the final end ang tanan nga ni appeal no unya ni tabang heroes pud na sila. So ma'am importante kayo no sad ang pagpangu labi ni matud pa nimo ang pagmodelo no a simbolo no sa usa ka kausa. No nga importante kay ma'am nga ang pagpangu kay siya sad mo oy magkuanan ni siya mo'y maghatag pud nato nindot ma'am kung ang usa ka leader sad na aning kanang visionary pud no makakita siya sa may padulngan mo gyud kay ang leader siya man ang vision siya man ang mo
siya nang mangulo, no, kay siya man naman siya pananaw na siya panglantaw, no. Unya ang kanang iyang panglantaw iya na kuan isulti sa iyang mga kauban mo na siya ang mo nang symbol na siya kay siya man ay tan-awon. Unya importante ang lisod ba ning manguta sa tats kay kinahanglan sa atong gilakaw ang atong gitabi, no. Correct. Dili lang kay puros istorya lang. O puro istorya kung dili mismo ang atong integridad sa atong pagkatao ato nang i-appeal diya. Kay lisod man kaayo nga mangukag pananglitan kaning question of graft and corruption. Just an example ha. Dapat ang mangusad ana nga biyan po ang bitaw biyan question ang imuhang integrity. Importante magugay na unya mahinumdum ko sa giingon ni Don Ramon ba nga kato bitaw question labi na gyud don kana integridad importante o reputation ang atong gitawag ana sa ato ang sa Rafi bitaw Sir Tats nga moingon ang kwarta makit-an unya mawa, di ba? Pero ang imong pagkatao o ang imong dungog, no, which is reputation, kung mawa siya, kuan na gyud ka, human ka na, finished off na ka. Tinuod, no? Di ba? Tinuod gyud na siya. Kita ba yung mga Pinoy, importante ba nato mo natin sige nga bisag pobre, basta dungganan. Di ba? Inaana man na Sir Tats. So, in fact, natin heroism within ourselves. Kaya atong pagkatao ligdong, kinabitang ligdong nga pagkatao niya, mo ginay atong tinguha, usama na sa atong mga values. So, dapat ang kuan, muna nga, effective sa ato as a people nga, dunay integrity. Not only vision, but also integrity, unya the ability to walk the talk. Ma'am, unsa may mga kuan values karon nga evident pa no sa atong panahon karon nga na nakita nato sa mga nangagi nato nga mga bayani, ma'am, nga karon naa pa evident pa. I think ang importante gid Sir Tats is ang pinakakuan is love of kuan mo gina love of country and love love of country. People, di ba? Yeah. Kanang bitaw atong gugma para dili lang sa atong kaugalingon kay importante man ang higugmaon nato atong kaugalingon pero importante pud nga biyan sa imong pagkatao o sa imong personality sa imong pagkaikaw duna kay kuan duna kay gugma sa imong hang nasod, no, ang gugma sad nimo nga mulambo ang imong katilingban. And this is things that we saw sa panahon pa ni kuan, no, ni Bonifacio, si Aguinaldo, ari kanilang Bishop Gorordo. You know, these are also heroes nga kuan or sila ni Climaco katong mga sa revolution, no. Unya sa kani si Rizal, di ba? Ang gugma ni Rizal was really the love of country and kanalang tagag opportunidad ang mga Pilipino. Nga kung tanaw ni mo si Intoy ang kay August 21, o sa mayang nga the Filipinos are worth dying for, which is tinuod man. I mean, you know, kada itaw inana nga kuan ba? I mean, it does not have to be so kuan nga worth man gyud ta. I mean, kinsa may kuan, kinsa may dili worth, but you know, that means it kinahanglan gyud siya ultimate sacrifice nga kinahanglan kung kita ang atong panghinumduman nga atong hunahunahon biyan sa atong kaugalingon kasi amo gud tay gitawag nga comfort zone. Kaya komportable ra kay ta pero kung tan-aw nimo kaning mga heroes nato tanan mo man nila hunahuna ang ilang kaugalingon nga kuan kanang ilang comfort o kung dili ilang ginahuna ang panginahanglan ug tubag ang pagtubag sa panginahanglan sa kinagabag-an nga mga tao. So mo na yung mga para nako mga values ba nga makuan unta nato nga naas na evident pa man siya karon although mo maning struggle karon nato nga asa na ang atong kuan bitaw atong sense of heroism na amang kita Sir ato ginamawa only that kinahanglan siyang buhion o mo nang kinahanglan tag mga simbolo kay sila man ang mahimo natong mga ehemplo, no? Nya ma'am, importante kay ma'am no kay kusay kining mga naapirmi sa radyo madungog nato sa radyo kanunay nga mga leader nato makita nato sa TV nga ma-news kanunay ma-highlight kanunay ilang mga apan napagyud tay mga bayani ma'am nga nagilom-hilom lang yun nga sa ilahang kaugalingon naghimo sad sila sa mga kausaban no sa ilahang kaugalingong tugkaran. Mao na Sir Tats niya mo ni atong kuan mo ni kita ang atong katuyuan sa Rafi mo bitaw nang ganahan kay kuan ang mo apil di ba kanang sa atong kuan sa ato sa Rafi nga doon na tay mga Ramon Aboitiz Triennial Awards kuan kay ang Rafi Triennial Awards nga nangita ta og mga institusyon ug mga individual
nga mamahimong kuan nga naa sa atong kasuokan no sa suok sa Visayas ug Mindanao kay sila man gud ni ang mahimong ehemplo nga ang pasabot ba nga dili gid ka kinahanglang naa ka newspaper pirmi o naa ka sa kuan nga mamahimo kang bayani kay sa imong katilingban sa imong pwesto kung diin ka mamahimo man kang bayani kay ang kaning imong mga buhat no mahimo mo di siya maka-contribute para mapalambo ang atong kuan atong nasod no? Ug matabangan ang atong mga katawhan. Doc Joy, ang pangutana nga katapusan is how can one be a hero? Oh, simple into bags are complicated but yes, it is looking at reflecting on unsa imong matabang sa imong nasod dili o unsay matabang nato sa atong nasod dili kay unsay matabang sa atong nasod kanato. Yeah. Ato pa daghan makay ni Sir Tats nga kung mahigmata mismo ang pinakasimple nga pag-obey sa atong basic rules and regulations. Pero discipline man gud na siya Sir Tats. So mo na siya. So I think mo to inindot nga kada bitang mangutana ta unsa may akong mahimo para sa akong nasod para mapalambo kini, no? Yeah. Dili lang kay ang mabuhat sa akong nasod niya. Daghan man kay ta kung ang tanan natong mga katawhan mubuhat og mga kuan ba nga unsay atong matabang sa atong nasod. I think mulambo gyud ta. Daghan kay na nga dako kay na nga impact sa. Doc Joy, daghang kay salamat na mahagyod sa imuhang mga paambit karong buntaga. So manghinaot ta Doc Joy nga ang atong mga suking tigpaminaw no kuha no sa ato ang mga pagpaambit sa mga importante nga mga hiyas o kalidad sa atong mga bayani nya sana unta nga sa atong kauglingon sa atong panahon karon ato kining ma-apply. Oh, bitaw Sir Tats, and hopefully kanang kuan kanang ang atong mga suking tigpaminaw ba nga kanang bitaw sa sunod panahon nga mag-celebrate sa atong Heroes Day kanang makakita ta sa naanay kalambuan ba naanay one step forward no. Doc Joy, daghang salamat pag-usab kanimo og God bless. Oh, thank you Sad. Okay, God bless. Right.